Samot gito makaingon ng kuan na itong nag-comment nga. Pero bintira ko na akong makita na. Ako rin gini na akong makita no. Gamit na itong banay ko hidagda sa tanan. Oh, look at banay ko. Wow. Panit. Ay panit oh, isugba. Karang panit oh, isugba na. May muntag cool. So Lunes karon no. So namin dire karon sa bukid na. Kaya ubanon muna ako. Kaya huwag tilain mahimo ito. Narang magkanta maglugit kopra. So kining area nakita na ninyo ni ito mga naagi nga mga kuan video. So ito nagikuha ang lukay na. So kung itatagkuhan na namin plastaranan kay sugod na ta. Ito gamit to para mag legendary na kay kurma. So gamitan na to aniyang gloves kay for safety ba. Kay perminti na ta masipiat ani mulahos. So magkuan sa ta. Ni gamitan na to gloves kay sana perminti ta masipiat na. Banon naman ako di res bukid kay kumay oilingaw ba pila ray kinabuhi sa sana pobre. So tabang na talugit na paragsara kita mga video karon okay. Kuan man gitapulan man kapuyan mga video tag-ahat karon kay sana para kuan ba may lingaw. Lugit lang tan Samot gito makaingon ng kuan na itong nag-comment nga. Pero bintira ko na akong makita na. Ako rin gini na akong makita no. Iba yung nga ka simple og bitlugit ra ba. Laura. Ikaw mo punot ni. Apo nga. Ika. Aw kan basa uga man. Wapo kay lugito niya. Ilaw. Ilaw ni. Kay kuan ba dali kayo. Hangin man.
Time check 11 ano. Kung manamig ka ng lugit dito. So ang kanang nabilin nga giluto mo ng mga hilaw pa. Paabot mo yan yung mga siguro. Kasi taman nun yung mga alas 3 or di ba alas 2. Udto naman sumuli udto na buta karon. Basta man magpaniudto na no. Gamit na itong banay ko hindi da sa tanan. So, bulo ko banay ko. Hindi na ito ito mga kuha na mas 11 na kapin, so hapit na. Panit. Naipan nito, isugbaw. Tara din ha. Tarang pan nito, isugba na. Kini nga sudan, gwapo kini ani basta samot na ni bukid daw. Gwapo kini humot kini. Buat pero buat sa nga isda muro man siya kuan mansi murag mansi da daraw toto na iyahang pan nito humot kini ba humot kay buwa do kaubo ang baho na napaw unsa man na kuan uhong ligbos si sir kabuok humot kina kuan na sa oras alas 11 nung sigo kapin. Kuha na tatong mga kayamanan na nabe. Sinilas ani. Uds ta man uds. Ginamos. Taden pa ni sinuba. Ini bihon man ni. Minuto sa ta, minuto. Gihatod na mo una ang pan luto. Hatod na namo kana na lang ilaw. Wahe, second batch.